Ikaduha na natong pagpaminaw niining maong ebanghelyo karon. Nya ang akong gusto nga tagag focus, unsa may mahitabo kung ang sagbot ug ang maayong tanom magtipon? Kay niingon man ang Ginoo, sige lang, pasagdi lang sana sila nga motubo. Nya ato lang niya nang hipuson inig ka tapos na igting-ani. Nya katong sagbot bugkuson i butang sa kalayo, ang katong trigo atong ibutang sa kamalig. Pero ang pangutana, unsa may mahitabo samtang magtubo pa sila? Gitawag ba na siya og peaceful coexistence? Kana bang mo magtubo magtubo lang ba nga wa lang gyud mahitabo ba? Sa man? Sa pagtuo ninyo, kung magtipon na ang sagbot o ang trigo, unsa may mahitabo sa ilang panagtipon, sa ilang panagkuyog? Peaceful o gubot? Gubot. Ha? Gubot. Mao na gi-describe ni Propeta Jeremias sa unang pagbasa nga purting gubuta sa iyang palibot. Sige siyag hilak kay purtig yung gubuta, patay diri, kawat didto, rape didto, abortion diri, gubat didto, hala, linunggo ay liog diri, purtig yung gubuta. Basta magkuyog na ning sagbot og ang trigo. Kumusta maron inyong balay? Gubot o malinawon? Malinaw. Kung malinawon, congratulations. Pulos mo sagbot. Pulos mo trigo. Pulos trigo. Ana, no? Kay malinawon. Kumusta man ang inyong panagsilingan? Malinawon ba? Way linibakay? Way dinautay? Ah, na, gasagol na na diha ang trigo ug ang sagbot. Kumusta man dito sa inyong gitrabahoan, opisina, eskwelahan, malinawon o gubot? Gubot sa Ingaw gyapon na gasagol na na diha ang trigo ug ang trigo ug ang sagbot. Kumusta man dinhi sa atong parokya, malinawon o gubot? Malinaw. Basta lagi musagol gani nang sagbot, gubot yun. Oh, ano mo na siya? Ah, sige na lang, di na lang taan ang dagko ng mga community. Kumusta maron imong kaugalingon? Malinawon o gubot? Kay kita ra ba usahay, no, kusog kayo tang mo welcome sa mga batasan sa mga sagbot. Muna mismo sa atong batasan, mag-ana-ana tay, usahay murag trigo, usahay murag sagbot, usahay murag trigo, usahay murag sagbot. Ang resulta, imong kinabuhi gubot kayo. Muna maglisod kag katuog usahay. Kanang maglisod og katuog, kanang dili ba sila relax ang ilang heart o ang ilang mind, gasagol na ng imong batasan o ang imong binuhatan ang sagbot o ang trigo. Kanagong kusog kay kang musimba, pero kusog sa kay kang manglibak. Gubot una-una. Kana bang kusog kay kang morosaryo, pero pag kusog yapon kay kang mamakak. Gubot. Pareho sa na din higod. Ah, kani kusog man kay sila mo serve, choir, sakristan, lektor. Ana, mga buotan kay now magsigana diha sa kani kaning altar. Pero inig abot ay loyos altar, mga animal kay binuhatan. Ah, gubot. Gubot. Ngayon sa man, sa inyong kaugalingon ron, wa magsagol ang sagbot o ang trigo. Sagol. Sagulon kay na nimo, patay gyud ka diha. Muna ang challenge day karon gitawag nato og single-heartedness. Unsa man ang single-heartedness? Kana bang kasing-kasing nga malimpyo ba nga kasing-kasing? Kana bang kasing-kasing nga usa ra gyud sod, samas kasing-kasing ni Maria, kasing-kasing ni Jesus, kasing-kasing sa mga santos, usa ra gyud sod og sa kasing-kasing ni Propeta Jeremias? Di ba sa ending sa atong pagbasa karon, gasigi naman siya ingon, "Ikaw ra gyud, Lord, ang akong gangpanan. Way laing makahimo bisan unsa dinhi sa kalibutan, ikaw ra gyud." O mo na nagitawag og single-heartedness. Kana bang muila na ta nga ang Ginoo ra gyud mo'y angayang ibutang sa atong kasing-kasing. Ang pulong ug ang sugo ra gyud sa Ginoo mo'y angayan natong higugmaon sod sa atong kasing-kasing. Dili ang atong pulong, dili ang pulong sa imong silingan, dili ang pulong sa imong bana, dili ang pulong sa imong anak, dili ang pulong anang imong ginikanan, kanang imong mga apuhan, dili ang pulong sa mga politicians, dili ang pulong sa mga businessman, dili ang pulong sa mga scientists, mga artista, dili ang pulong sa pari, mga obispo, hantod sa Santo Papa. Dili na mao'y mga pulong nga angay natong paminawon. Unsa may maayong paminawon? Pulong sa Ginoo, buhat sa Ginoo. Kung ang usa ka politician nag-istorya bahig pulong sa Ginoo, paminawa. Kung ang usa ka artista nagsigig sangyaw sa pulong sa Ginoo isip artista, paminawa. Kung ang usa ka businessman nagsangyaw sa pulong ug sa buhat sa Ginoo isip businessman, paminawa. Kung ang usa ka pari nagsangyaw dili pulong sa Ginoo, ayaw taga ikolekta. Kung ang pari ug ang obispo, Santo Papa, nagsangyaw sad sa pulong sa Ginoo, paminawa. Ug wa gani maminaw, ayaw paminawa. Ug wa maghimo, wa magbuhat, ayaw sunda. Ana. Kung nagsagol na ang trigo ug ang sagbot sa kinabuhi sa inyong parish priest, badlunga. Pero wa gani magsagol, paminawa sag siya'y mo badlong. Oh, eh, kumusta naman mo ron diya? Sama mo, trigo o sagbot? Unsa to'y tubag nato sa Salmo? Wa, may klaro. Eh. Tungod sa himaya sa imong ngalan, Ginoo, Luwas. Luwasa kami. Tungod sa himaya sa imong ngalan, Ginoo, luwasa kami. Wa ta mangayog kaluwasan, Lord, luwasa mi aning COVID aron di mi mga matay. Ginoo, luwasa mi aning among kalisod aron di mi mga matay. Luwasa ko aning mga sagbot kani mga dautan aron dili ko mabugatan. No, dili na mo atong gipangayo. Haron mahimo tang single-hearted persons, ang atong tumong ang paghimaya sa ngalan sa Ginoo. Kana ra gyud. Lord, tagae ko og karelax sa akong kasing-kasing sa pagdawat aning akong bana nga nagsigi og tabok ngadto silingan aron akong himayaon ang imong ngalan bisan pa man og mutupad nig higda nako ning animal dako, maghimaya gyapon ko sa imong ngalan. Di ba nindot, no? Kanang ingon ka pa, "Ay, praise the Lord, buhi pa akong bana, ugma motabok na pud ning ngadto." Pero makahimaya gyapon ka sa ngalan sa Ginoo. Unsa man na kaluwasan? Kay ang imong kasing-kasing na single-hearted, dili maapektuhan sa mga sagbot nga naa sa imong palibot. Sama ni Propeta Jeremias, igo ra siyang mihilak apan wa siya maapektuhi sa mga sagbot siyang palibot. Ngano man, gasige ra siya himaya sa ngalan sa Ginoo tungod kay nasayod siya nga ang Ginoo ra gyud maoy angay daygon, dili ang iyang kaugalingon, dili ang isig katawo. Ug ang pulong ra gyud sa Ginoo mo'y angay sundon, dili ang imong gusto, dili ang imong unsa diha mga pangandoy sa kinabuhi. Kini rong atong mga proyekto dinhi sa atong simbahan, ato ning padayunon aron paghimaya sa Dios. Dili aron pagdaig lang nga, sus, kami na guna San Vicente. Wa gid tay naong ikapasigarbo. Labaw nako isip inyong pare. Wa jud ko'y naong ikapasigarbo sa mga tao, ako'y gahimo ana. Kay ngano man, ang atong mga donations karon nagikan sa mga taong dili parokyano dinhi. Wa gani ko kaila nila, wa gani sila kaila nako personally. Unya magpagarbo ko ako'y gahimo ani. Uy, pagkawa na ko'y batasan, labaw na mo kay pilar gud tayo inyong gihog sa kolekta. Usahay gani mulingiw-lingiw pa. Magpagarbo ka, dili oy, himayaa ang Dios nga dunay mga taong nahigugma nato og nihatag sa ilang donations bisan pa man naglisod sad sila sama nato. Himayaon nato ang Dios og pasalamatan tungod dining maong grasya. Dili kay magpagarbo ta nga, "Ah, kami lang 3 ra ka buwan, ah, sos, human tanan stained glasses, oy." Ana, ayaw. Law-ay ra kay paminawon ana. Apil na ko, no? Sige, manindog na tayo.